Lia, hinahinaya ra gud ang imong kaugalingon tingali mabugat ka. Si Papa, tuwa na sa munti. Nga wa gani mi magkasulti. Nahibaw kung makasabot ra to siya nimo. Pero nagilti ko na Mil. Sa dihang ni Apa siya, wa gid ko makabisita niya. Karon tuwa na hinuon siya sa layo. Nya unsa man? Gusto ka moadto ta sa Manila? Manila? Oh. Duawo na to si Papa sa Bilibid Prisons Di ba o? sa Muntinlupa. Malipay unta ko kung mahitabo na Mil. Pero dako man kay nagasto. Sige lang kay ako sa tong i-check ang akong bank account kung paigo pa tong igasto na to. Manglarga ta dayon sa labing dali nga panahon. Nala, kaon ug maayo dong ha. Ayaw Sige, bay. ko. Ala, tuon. Gawa na. manta. Ay, hindi na. Mga diyo na ta. Sige lang. Dalang samahan, isa anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Dahang salamat din ng grasya yung maghihatag ka namin. At nga mao kini makahatag og kabaskog sa among panglawas. Gini among gipangayo kay agi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sige na, bay. Sige, Sige, kaon na. Ade, na tamang ginaw eh. Ala, sige. Pasensya na ka sa atong sudan ha, kanon. Gamay ra. Sige na lang. Oo. Ay lang. Hindi mo na ko ganina. Basta lang. Pagkasaba, binang mga manok ni Nanay Lydia ninyo. Alinisig, ayos sa tundunggan. Bitul lah. Ato patang manok. Ako na gihalang-halang. Uy, unya dong. Makaagwanta ka intawan kas kalisod. Iba na mo idong ni. Na kami, wala bag intawan biklarong kapuyan. Naraning pami papuy ada sa kapilya. Ikaluoy intawan ni Nanay ninyo Lydia. Okay ra lay. Mahimo naman sa dog. Ani ko higda dres lantay. Pangay masako. Wa man noon. Maayo ka ayong taon tag-iyain ni dong. Gani, ningon man gani si Lydia nga. Kung dili pa daghan iyang anak, tagaan mi niya kwarto si Dong Leo nga libre. Ang saon nga daghan man silang anak. Okay naman tas kapilya nila. Di pa kana. Dagang nabulto nga nagbantay nato. Naimyo naman ko sa panuhot, di ba? Nahala sige. Unya na ta mag-istorya. Padayon na una sa pagkaon. La. Bakin. Dala ko isulti ni mga may balita. Unya lang yung magkaon na to. Sige. Sige lang. Sige, padayon. Buwan lang taan ni. Day manok, di man ato. Ato ta lang halang-halangon. Yun. Magkaroon ka mong gayan. Kauba ka manuka eh. Lagi. Maayo ang imong ideya dai, ha? Husto. Palayason ko si Leia. Og unya, papilion ko si Ramil. Kung si Leia, mao iyang pilion, mag-anta siya. Tungod kay, syempre, magkalisod-lisod sila silang pagpuyo. Samtang kung ako ang iyang papilion, magpabilin siya dihi, o pasagdan niya si Leia nga magkapalayo. Og kung si Leia ang iyang pilion, mapauli lang gid gihapon siya, tita. Kaya syempre, dili siya makaagwanta sa kalisod. Og kamita ang imong influensya, tita. Nga bisan asa mga play si Ramil, dili gid siya dawaton. Ay, iha. Si Ramil na bagid unta ang ako nahuna-hunaan. Nga mao'y mo da sa Mercader Group of Companies. Tungod kay ang production sa sabon, si Kim Tapalis naman. You know, si Alfon mo'y nagbutang niya ng pwesto ha. O, well, kasaligan sa yung bataa. Salig magad si Alfon. Pero sa MGC, si Ramil gid unta. Tungod kay graduate siya sa business management. Iya gid unta ng forte.
gihapon na padong, tita ba? Sa pagkakaroon, sustinihilang una ang pag-manage sa Mercader Group of Companies. Iya, naglisod man gani ko sa akong KTV. Punan pa na ng mas lisod nga responsibilidad. Ah, korporasyon na good na. Tita, mientras tanto raman na pa. Mientras dili pa available si Ramil. Musaler ka kining pag-iha, iha? O, suwayan. Wa may kumoy sa pagsuway ba, tita? Ni ana sila, Pauline. Ulit na nga si Dad. Hello? Ah, yes. This is Ramel Mercader speaking. Yeah. Yeah, mga tulo ka simana kapin gikan sa among graduation. Oh, sige. Sige, salamat kayo, sir. Oh, sige, mana o karon dayon. Ah, sige, bye-bye. Asa man di ay ka? Doon naman goy dakong kumpanya nga interesado sa akong serbisyo. Nag-scout tingali sila og mga maayong records nga mga fresh graduates para sa ilang expansion dinhi sa Cebu. Ug usa ko sa ilang gi-offeran og maayong pwesto. Nindo tagot. Ang trabaho man dayon ang miduol nimo. Pakikitaan lang nako. Kung magkasabot mi sa ilang i-offer nako nga salary, dawaton nako. Unya Ramil, kung kinahanglanon ka sa inyong kaugalingong kumpanya, wa na ba imong daddy? Kani adto sa buhi pa si Daddy. Gusto gi kong motrabaho sa Mercader Group of Companies. Pero karon nga wa na si Daddy. Lagmit. Si Mami na ang mupuli as president sa maong korporasyon. Mao nga dili na lang ko magpatuga-tuga kay dili gyud mi makasinabot si Mami. Ay, sumain mo. Ramil, pauli biya dayon ha. Nahibaw baya gyud ka nga. Di ko at home dinhi sa inyo. Ug di sad ko komportable kung naa ang imong inahan. Sweetheart, anad-anara imong kaugalingon. Kay membro na kaning pamilya ha. Ha? Sige ka na. Sige, tita. Mauna na pa na niya sinira, iha. Ano mo? Sige, bunga doon na ta sa akong kwarto. Dali, iha. Sige, ang hilangin natin taguay ng gasolina sa balita. Karon, kung doon natin chance, kung mula ka man si Ramil, kung doon na chance, mao na higayon ng atong mapalayas ka ng karasileya. Saon na lang tita kung magsigig-tikit si Ramil niya. Mas maay tingaling panidaan nato sila. Dali, iha. Hindi ba yan? Ano tingin ka?
Lili, atong hikayon eh. Ayo-ayo niya. Ikaw, Sir Ramil. Bakuna ni atong higayon. Yes, tita. Nanang imong sinina. Ako'y nangunay paghipos, ana. Tanawa, kung doon na ba'y kuwang ni ana. Ganun naaman ninyo ang akong bag. Obvious ba? Layas din hiday. Wa kay luna ing bayat. Di ko manaog. Di ko mubaya na ining baya kung huwag kasayuran si Ramil. O sa may gusto nimo? Ha? Guro yun ka na mo dito sa gawas? Di ko manaog, Ma'am Carmi. Kung di ko kauban si Ramil. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan.